Hello guys, welcome back to my vlog. So ang atong video karon, maadto na sa si James sa amo ang kaumahan kay magpugas ni mais na guna na ako ang lakayan mais. Kay na naman nilimpyo na para na mapugsanan. So kuyogin niyo guys sa amo ang pagpugas og mais. So tara guys. Hello guys. Nagpugas na ko guys. Sus. Kami nga dari sa bukid guys. Ako rin yung taong usa nagpugas amo ang umahan. Wala man si James guys. Ako rin yung taong usa guys. Ako pakayo to ako ang sana di ato. Sana di ato guys. Ako pakayo. Sus kadugay na ako ani mahuman og pugas guys. Ako rin yung taong usa. Sige lang kay kalayan sa Ginoo guys. Makaani man pod. Bago na namong gisanggian dinhi. So human tani madugay guys. James. Ito mga nagikupugas. Hello guys, ito mga nagikupugas. Pugas. Mahuman lagi meron. Mahuman lagi meron pugas. Tabangan naman kong James. Kaluhan na yung adlaw ng pugas. Naginig pugas guys. So salamat kayo guys sa inyong pag-uban kanunay sa akong nga video. Pag sa kanunay guys, manghinaot ko nga naamo mo like, mo follow, mo share mo sa akong Facebook page. Thank you guys. Bye bye. I love you ng tanan.